karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Niabot na siya. Niya na siya. Sige, higala kong kalag. Makabiya ka na. Ay, yun na ba? Unsay iyang hitsura. Ug unsay iyang gisulob karon. Mo din niya ang gilubngan si Ubana. Wa siya matigog. Seryoso kayo ang niyang naong. Ang picture siyang bana nga namatay. Ana, nakabutang. Parihas ka binaw. Huwag yo'y kalainan. Ganong parihas man bignaw. Laura. Igo lang siya ng upaw. Huwag ganit mulingin ako. Pasagdan ko lang siya. James, masaylo ako. Dinhi sa tubangan sa imong napnganan. Isulti ko kanimo ang matuod. Ang matuod nga nahigugma ko sa ikaduhang hikayon. Sa kabinuhat na sasama sa imong hitsura. Pero, gipakigbatukan ko kini. Tungod og alang sa akong kisaan. Mahalog higugma ko ikaw. Abaning pag-o. Namatikdan ko sa kong kaugalingon nga. Naigugma ko pag-usap. Ayaw paghilak, Laura. Sakit ako magtanaw na maghilak ka. Nga mo patuho ka sa imong mga luha. James! Oh, si Jeff ko, Laura. Nakalimutang nagkuyog ka. Mahimo pagbiyaan lang una ko ni mo din eh. Sige. Pero, anak lago sa atbang. Nabot na dito din sa sementeryo ng tirang? Ay, Odong, dito na gani ko sa lubong ni daddy ni mo. Nakapanagkot na ko. Dito po sa dakong cross, nakapanagkot na ko. Wala lagi ko ni mo pukawa. Ay, walang ti katugawa kay lami man kayo imong katug. Magawas ko ha. Ato na ko si Mami Laura. Ato ti ka dito. Ay, si Dong Jeff man di ay nang gabarog gawas din sa auto. Dali, Dong Francel. Ihatod ti kang mami ni mo. Hi, Daddy James. Kumusta naman ka sa heaven? Abi ni mo, Dad, nga pares mo gnaw. Parehas ni mo kabutan. Na, amigo ka ni. Nagbad lang si Mami ni Tito Jeff. Kaya di man siya ganahan. Di man ganahan si Mami niya. Francil, anak. Unsa ba ka nagipanulti mo? Mami Laura? Ay, Dong. Ayaw, anak, Dong Francel. Nananghilaw ko ni Daddy James, Mami. Nga, magkuyog may permi ni Tito Jeff. Ug gusto sa punta na ako nga siyang mamay mo na kong daddy. Kay, mura man siya si Daddy James. Feel na ako nga siya si Daddy James. Oh, patay nang imong amahan. Daddy James, mingaw kay ko nimo. Pinangga ta ka, Dad. Kamong duha si Mami. Pinangga ta mong duha.
Dong, anhi lang ta din sa sakyanan. Kay dugay pag yun nas mami ni mo mahuman diha. Maluoy ko ni Mami, Nanay Tirang. Pirmi ko magkakita niyang maghilak. Kasabot man ko. Gimingaw na sab siya ni Daddy James. Awa na, mangyod na, Dong. Pero, nganong gabad man si Mami nga to ni Tito Jeff? Nga pares mo ang tagnaong si Tito Jeff sa akong Daddy James? Ay si Mami Laura ragyod ang nahibaw, anak Dong Francel. Basin og nagminaldita lang na siya. Kanang atik-atik lang ba? Huh? Atik-atik? Nganong atik-atik man, Nanay Tirang? Ang di ay? Ay, basta maniid lang tas panahon. Ganihar man si Laura nga nag-atang diha sa lubong siyang mana. Huwag siya pulig inatang. Swerte si James. Kibisan patay na kini. Huwag muwa ang gugma siyang asawa nga to niya. Ako kano? May puruhan ka na iya ko higugma. Oh, may mido niya. Gasulob kini og lubos iton. Kumusta ka, Laura? Kinsa? Gasulog ka og lubos ito. Og dili ko makita ang imong panakoy tungod kay natabunan kini sa panakton nga ito. Maayong paghiabot, Laura. Nakaila ka na ako. Laura? Ikaw ba si Aqualos? Pag-amping, Laura. Oh. Ikaw ba si Aqualos? Sundon ko siya. Asa ka, Laura? Sundon ko siya. Ayaw seksyon na. Tanaw ko, dautan siya. Usog ka na akong pagtuo. Pero, kaingnan ko niyang mag-amping ko. Kinsa magkahat siya. Pangutanon ko siya kung nakailabas siya ni Aqualos. Ayaw lagi siya agpasa. Buhay igod ko! Unsa ba nagkamot mo? Mura mag-alimatok na may pilit sa kumbukton. Day, kinsa man tong ni Dool ni mo? Wa ko makailan ng tirang. Ay, ako'y nahadlok ay. Mura man siyag ungo. Gasulob siyag lubos itong. Ako siyang gipangutana kung siya ba si Aqualos. Unya. Giingnan ko niyang pag-amping. Ug nagkatawa palayo na ako. Mami, gabiin na. Nagkapiin na lang. Wa pa maabot sila si Laura. Gipalagot yung kunin mo, Laura. Nilakaw kang wa, magpahipaw na ko. Ay! Ay! O Janol! Gubat! Tangkay-dikira! Ay! Hilom! Ari ako alos! Ikaw di ay! Pagkuyawan ko di mo! Ha? May ganiti ko manampalong. Abin ako gagubat! Pagyot si Laura. Oh! Parang piling na ano kung akong panahon. Duto di ko nga! Pagitaon ko si James. Duto di ko nga! Pagitaon ko siya. O kung ako makitaan na, akong patyon! Ah! Duto di ko nga! Mayroon! Aron, maako ng espiritu ni James! Ako na! Ari ako alos! Tirang! Day tirang! Hay, day! Gakos ko, day! Ay, ligoon ti kaghalok, day! Gikas liog! Garis dughan! Ako na ay matuo ko ni mo! Ay, ayaw ka gagkaya! Napuno na ko si Mulawa! Hala ka nindot na nimog tingog, day! Nagpagwapa ka, day! Nanindot man imong tingog, imong gipagwapa imong naong, day! Nagwapa man imong tingog! Ay, kagatik-atik ibuhay ko! Mingaw kay kunimurang! Bi, hagkan ta kay kakas babaw nga sa ubos, day! Inaton ko ni! Pertin na ako mingawa ni mo, day! Hala! Uy, ika! Upat ka, hala! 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 Kapoy ni May. Aron na, boy, ikaw, aron din ako malaptikan imong kalimutaw. O, imo, panilabtikan ako kalimutaw, day, irang. Di ka maluoy na ako, day.
wa pa ni mawang akong bukos, agtang nako day. O unya pagidi ay biyahok na ning naong ko day Irang. Ay, hala tuod. Nganong nidaot man ka? Nidaot ko way turjak-turjak day. Ay, way kaon, way turjak. Manambo ka ana. Mudaot yun. Basta maangol-angol kaon. Way turjak kay. Lapas mo ka. Nganong wa man sad kono ka mo kaan? Usamay kanon ako din eh. Ha? Dahong laya. Ha? Ambot ni mo. Ay, ogma sa sayos buntag. Tanawan ninyo ang palibot. Tanawag maayo ogma. Kay hayag man. Kakita gibog klaros tibog palibot inimbogin. Peting opawa. Opa pang Ricky. Ang niyon buhanis. Ayon sa di ay. Unya ang baboy. Ay. Kumusta man ang taong mga wasay? Ay, mga wasay, mga baboy wasay. Ay. Kaluoy ka sa mga baboy sa. Ay, Ginoo, ang baboy may gikaloy. Ani man ako. May pag ako nalay baboy, Ginoo. May pambaboy, nahingawa ka pa. Nako, wagi ka nahingawa, day. Ay, patuloy ay. Wasay ni Ginoo. Nahingawa ko, oy. Nganong good taon, wa man ko mahingawa nimo. Ay nalang taday. Kumusta laging mga baboy? Nagkaon ang mga baboy, ay. Ay, mabawas man. Nahurot-hurot na ganinang saging diha. Ang bani saging, hindi sa itong dapit kay gipagkaon ko sa mga baboy. Ay, katon. May pa mga baboy, mukhaog saging. Ako, mukhaog ko bani saging, tambok sa unda ko. Ay, dali ng kwarto ta. Ha? Pagatas ta, day. Rabaday! Kulit ka ba ya? Since oil ta, day. Haba diha, oy. Haba diha. Sukad na kay mga on, may wapamikaon. Maragi dangat. Usa may sukaron ako. Maghala ko be. Gino, hala. 5 ka hala. Hala. Wa man ko kaloto, way bugas day. Nagsangag na tawag kog bato. Kay mori ako ipanihapon. Ano siya? Gisabuan ko Bato! Hoy! Gitimplahan ang bato. Lami naman sa. Hoy, wasay, paminaw. Sa. Paminaw doon ako isulti ni mo. Oh. Doon nami kauban, wasay. Nya. Kana siya, dili na si Dong James. Si Dong Jeep na. Oh. Parehasa na sila naong ni Dong James. Dili na multo. May gani kay. Di pa mga biskit sa auto nga wa pang kuhay. Maulaw na niya itong isus na sa pagkaon karong gabi na. Hala! Oh, Ay, naigatas kung gikuta mo. Hala. Oh, may gani kay, nabinlan pa taon ta, gamay gatas. Oh, kaon ka gatas, dong? oh. Di man ni makaon. Mainom naman eh. Kaon ka. Miyaging si Mana pa ni. Ako na kumplas pikas longsod. Si Dong Prancil. Dong! Di naman ka mutingog. Siyam ka? Lurat lang mata, oh. Sige dong, inom. Higop. Ay, Gino! Di man mo tingog. Hala, higop dito. Lasaw na ba yung tawang kining katasa? Oy, gadudam ko multo ni siya, oy. Ni Wasay, Oh, wasay bitaw ko. Wasay ko. iyon na ini kalisod ang mga tao din eh. Halos nagdili sila kakaon. Dili nagyud kakaon ang mga tao din eh. Kinuo ko. Kaluoy sa mga tao din dapita. Kasayo ko di mo din sigawas sa mansyon. Gianinaw ko ang palibot. Kaluoy sa bukid. Dili ka madasig nga magtanaw tungod kay ang tanang tanom. Nangalaya. Nganong kini man lang dapita ang naingon ini. Kining punuan sa akong mangka. Nganong umbitay og nang mungingin sa mga bunga kani adto. Karon, nalaya na. Hinaot pa unta nga mahibalik ang kaabundan niing maong punuan sa mangka. Laura, tanawa ang ibabang bahay na punuan sa mga ngayong bigulitan. Tanawa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!